ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, dining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Uno. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit kung sino pa? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Dumlog, Talisay City, Cebu. Ang matatampo nagdasingan nga Uno. Recorded by X Thunder Gaming. Happy 6th anniversary, mahal. For you. Oh, wow! Ang ako paboritong cake. Thank you, mahal. Happy anniversary. You're welcome. Nasa ko gift para nimo. Oh, sa ba na? Di ara o. Ablihi. Uy. Ang akong gipangandoy nga relo? Yap. Mahal. Kamahal, ani. Pero nahibaw ko nga mao na makalipay nimo. Mahal, I love you. I love you too. Minyo na mo eh. Nagdali ka ba eh? Ha? Ay, ana, ragwi mo pa dong ka-perfect na sa inyong relasyon. Sa pa mag-ipaabot ni mo? Anong dili pa mag-propose? Napoy bayaran nga bay. O gusto na ko nga kung ma-impas na to. I-surprise na ko siya sa bay. O ato na ko mag-propose na kay. Bitaw sad. Ay noon, kay ba, masag ko nga magkapaabot pa si Kay. In love kayo na ni mo. In love sa kayo mo sa gusa. Oo, natural. Sakto gid na imo dong. Wa sa ka makiglive-in ni Kay. Unya imong gisiguro ang inyo puy anan una ka mag-propose. Gusto na kong hatagan og mayong kaugmaon si Kay, ma. Swerte gid kaayo siya nimo nak. Tagsa na lang ang tarong nga lalaki karon. Og usa ka ana. Swerte sa ko ni Kay, ma eh. Maong di gid ako siya usikan. Hello, mahal? Mahal? Oh, Mahal. naghila ka? Nganom ka? Usay problema, ha? Nataktak ko sa trabaho. Unsa? Ngano man? Gidaot magugos akong kauban nga na ako no ko'y relasyon sa mong supervisor. Oh, ba? Unsaon man din ako, mahal. Ako na ba may gisaligan nilang mama? Sige lang. Ayaw na paghilak. Mangita tagpaagi. Oh, di sa pwede mo apply din sa atong kumpanya, eh. Suwayan na itong hangyo ba? Di lagi pwede nga manag-uyab ka o bas trabaho. Mo man balaod sa itong kumpanya. Ug usa pa, nakailangan nga itong mga kauban ni Kay. Di na ito pwedeng ilimog. Saan min ako eh? Ay, pangitan lang og laing katrabahoan niya.
Nagkinahanglan na magud siya trabaho bay. Asap. Ah. Ani na lang. Asa man? Unsa kag ako na lay muundang ha. Unya si Kay may pasudlon. Unsa? Niyabag na ka? May mas mayabag ko maguna-una nga wa ko'y matapang ni Kay. Bay, Sigurado ka? Buhaton na nimo para nako? Andam kong buhaton na tan para ni mo mahal. Thank you, mahal. I love you. I love you so much, mahal. Recorded by X Thunder Gaming. Unya ikaw, nak. O sabay pa kwarta ni mo. Mangita ra ko laing trabaho, ma. Nak, dili ba mo nagsobra ra sa imong sakripisyo para ni Kay? Ma, mas pilion ako nga sobra-sobra nga kumahatag niya. Kaysa na ako'y pagkuwang niya. O no? Congratulations, you're hired. Thank you, sir. Musta naman ka sa bago namang trabaho? Okay naman, bay. Medyo nag-adjust pa. Si Kay, kumusta man? Okay naman. Karoon pa ko nantay sa iyang batasan nga friendly mo din kayo sa Beno. Oo. Okay. Nga na gina siya, bay. Maong, dali ra na siyang makaamiga. Dili sa mga babae, bay. Sa mga lalaki siya friendly. Oo. Huwam na siya ipili, good. Mau ba? Sige, bay, may buhaton ba ko? Bye. Mahal, na ako'y hangyo ba? Unsa man na, mahal? Pwede nimo badlungon ang imo amigo? Kiwawan man gud ko nga magsigisig tan-aw na ko while mag-duty ko. Sige. Ako rin bahala mag-istorya niya. tinood na. Kay nanid mo ko niya. Usa? Nga naman? Naikausa nga nigawa siya sa opisina sa bago na mong manager. Kalkaking buhok. O naisyo na siya dito sa trabahuan. Unsa pa'y? Maumsad na isyo niya sa una sa iyang gitrabahuan. Bay, dili ka tinuod tong mga gipasangil nila ni Kay? Pay. Ako rin manawag nimo kay ni ako silang uno. Kinsa mo ang kastorya ni Kay? Sige na. Sige na kay mahumanaw niya tog CR. Bye. I love you. Hayop ka. Oh no? Kamayo din akong pagkaila di mo, no? Oh no? Pahawa sa kong atubangan. Kay basig unsa pa'y mabuhat ako nimo. Pahawa! Bay, pila ka buwan o ka nga nagsigig inom eh. Nga, di ra ba kunukat mo tarong kaon? Bahala na, bay. Wala ko'y bukila mo. Matay ko. Wala kwintang akong kinabuhi. Bay, ay pagkamati itong babayhan na, uy, nausa. Tunay, ako na silang gisumbong. Silang duha sa mong manager. Natak-tak silang duha. Oh. Bay, padayon sa mong kinabuhi nga wanas kay. Ipakita niya kung sa'y iyang giusikan. Bay. Nalipay ko nga okay na kanak. Dawat na ako, ma. O, di pa mo sa duwahe ang tanan para mangita ko laing babae nga deserving sa kong love o pagpangka. Maog yun. Moabot ra ka doon niya na ang hustong babae para nimo.
no? Nangunsa ka din eh. Wag yung ko makasulti ni mo, ani. Sorry. Di na kinang... I love you. Okay. Naibaw kong nasayop ko. Ang kuno na nako. Pero please, hatagi kong second chance, uno. Dili na ko kaya nga mawa ka. Ikaw rin ginag akong kimahal. Unyay mo laki. Usaom ni mo. Uwa naman ni. Ikaw rin ginag akong piliun. Promise. Dili na ko magitaglain. Maong maluoy ka. Padayon na to nga ito nasugdan. Kay, mahal pa sa tika. Pugunta, di na mo usika ning ikaduhang higayon nga akong ihatag. Salamat. Salamat, Uno. Mahal, ayaw na kukuha ako sa trabahoan, ha? Nga naman. Overtime ang koron. Siyempre, para makatigom ko sa atong future. Sige. Unsa naman oras, ha? Wa pa man mag-chat si Kay kung ni-auto ba siya. Sigurado ko nga wa pa ni hapon. Ako lang siyang dadaan sa office eh. Hilakaw na, sir. Pag-ulang. Kikuha siyang Paris. Mao ba? Yes, sir. Ay man sila, Jeep. To sa parkingan. Kay, Uno? Nganong... di na gudi ka mausap. Ipatuob ko ni mga buwag na mo sa mulaki, ha? Usa man ni Kay. Buwag nga gudi mo sa. Nailad daw sa kuni mo. Uno, sorry. Pagpili. Kanang imong laki o ako. Uno, please. Pagpili! Magdos ko! Og bisa gustuhon pa na ako mobalik ni mo, dili na pwede kay may umaabot naming anak. Sorry, Uno, pero dili na kita pwede. Pasaylo ako. Kay, pait kayong naunahon. Nga sa tanang sakripisyo nako. Sa tanang pagpangga o pagmahal nga akong giharag ni Kay. Kasakit today mo'y bawas ang tanan. Og suka na to, naningkamot ko nga wa naging communication pa niya. Kay dili og dili na gyud ko magpadani og balik. Dinin lang ko to. Dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kada may kalang kaagi ni Ono nga taga Dumlug Dalisay City, Cebu, uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalahan. Bakit kung sino pa? Ang mga kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina.